Pag makahimo na si Mayor Joseph Cagas og bag-ong palengke, mabalhin na sila, plastada na kaayo og gwapo nga plano nga palengke nga dili manimaho. Kay ang importante kaayo og ni Mayor Joseph Cagas pa kanang sigurado og proper drainage system. Nya dili gyud mo baho ang imuhang mga tubig sa isdaan, sa karnihan, sa palengke, dili siya mapundo kay proper ang iyahang drainage system. Maunay brand sa gusto ni Mayor Joseph Cagas nga palengke nato. So kana din ha, kung baho gani na kaniadto kanang kilid sa National High School, karon dili gyud na manimaho. Ug ikaw mo reklamo gyapon ka, moingon ka nga baho man gihapon, basig imo na ng ilong. Ay! Basig naa na kay dako na kay dinha nga himungaan nya wa na nimo nakuha. Tiguang na kayo nga nipilit na sa imuhang bungot. Dili na nabaho, so pagkabaho ana dinha nga na may drainage. Kadagko anang drainage dinha, maho ka diha. Diba? Again, ang kanang palengke dinha temporary lang na basi nakalimot ang uban niya tungod sa linog na transfer ta dinha. Pero naanay mga plano si Mayor Joseph Cagas para sa atong palengke. Gwapo kayo. Again, dili na madungan tanan sa iyang administrasyon bisan pa man naabtan ta og linog. Iyahang administrasyon man to. Pila ka milyon ang nagasto ato para paghatag og mga ayuda sa tibuok mga katawhan sa syudad sa Digos. Milyon-milyon to. Sayang unta siya kay para unta to sa mga projects. Pero unsaon ta man, nalinugan man ta. Kung dili makikita lay gilinugan halos tanang mga syudad, tanang probinsya sa Davao region. And then nakasinati ta og mga landslide, no, bagyo. Nakasinati ta aning pandemic sa iyahang administrasyon. 2019 nagmayor si Mayor Joseph Cagas, kaning mga dilubyo nga atuang na sinati karon. Na manage pod baya niya sa awa ng Dios, na manage niya ni. Naagihapon tay mga projects nga nakita. Gani gipalapdan ang mga streets Del Pilar, gipalapdan na ay drainage na mao nay pinakanindot. Daghan na kay mga drainage ang nakanindot ani og mahuman ni Mayor Joseph Cagas kung itugot pa sa mga katawhan para sa second term Antibok Digos na anay proper drainage system. Wa na gyud tay problema anang baha. Labi na din ha sa problema din na ang naa sa may San Miguel. Dako kayo na nga proyekto nga dili gyud kaya mahuman sa usa ka termino. Pero tan-awa ninyo ang mga project, daghan na kay mga drainage nga gipamutang ang city government bisan pa man 2 years pa lang si Mayor Joseph Cagas. Daghan na. Dili tiaw-tiaw na mga kaigsuonan ng proyektuha kanang proper drainage, imo pag yung gipalapdan ang dalan plus naa pag yung sidewalk. Dili na basta-basta. Anong mo yung tag dili basta-basta? Pila ka termino nagpuli-puli sila Tasha og si Piñas. Pila ka termino sila. Pila ka tuig sila. Sila Tasha pila ka tuig. Sunod ni puli ang iyang kaalyado nga si Piñas pila ka tuig. Nahimo nila ang nahimo ni Mayor Joseph Cagas. Ibutang na ko, if I'm not mistaken, kung ato i-combine ng ilaha mga abante, 20 years versus 2 years ni Mayor Joseph Cagas, wala nila na nahimo mga igsuon ang paghatag og proper drainage system sa atong syudad. Og ang labing tinuod mauna. Dili gyud ta mohunong sa pag-istorya ani kay sayang kayo og dili na masabdan sa mga Digosenyos og mailad ta sa pag-abot sa panahon. Wala nila na nahimo.
Okay? So kung wala nila na nahimo, panahon sa mga bagyo, unos o tig-ulan, wala gi solusyon ng ilahang kanang pagbaha dinhi sa tuang syudad sa Digos. Wala gyud na sila solusyon. Pasuyupan lang na nila. Just like what happened sa Digos Public Cemetery, yung silang gihimo. Panahon pag ito sa undas, giulanta, gipasuyupan lang nila. Di ba? Dili man ta blind ana mga higala sa ilahang sa previous administration. Nganong ingon ana man sila? Gipasuyupan lang pila baya to ka kalagkalag ang nilabay nga maabtan pud tag ting-ulan pagkalagkalag. Tigmi in taon kay na dinha. Yawa pa'y pandemic ato, daghang kay tao, lapok kayo. Gipasuyupan lang ang tubig baha. Sa tanaw ninyo, mao ba na'y solusyon? Inig mag-ulan na pod, suyop na pod. Dili man na ang solusyon. Ang long-term solution nga giuna-huna, ang naghuna-huna lang si Mayor Joseph Cagas Raman. Kaya ang iyang solusyon na dili man suyop-suyop, dili man tambak-tambakan nimo diha para mo elevate ang yuta. Drainage good ang pinaka the best. Nya inig mag-ulan na ay kanal padulong sa imburnal og ang tubig dili magpondo. Ha? Kay mo subay man sa kanal padulong sa imburnal. Siya rug di masabta ng dili na drainage ang atong isulti, imburnal na ta diha. Gamitan na nato ni kanang sinyagoy nga pulong imburnal. Alright?